Nagreklamo karon ang mga residente sa Purok 2 Barangay Lamaan ngadto sa Prime Hotel tungod sa leaking nga anaa sa National Highway sa nasgutang barangay, particular sa atbang sa may sementeryo sa Philippine Independent Church. Matod pa sa mga residente sa maong lugar nga mudangat na sa usa ka bulan ang gidugayon apan walay aksyon ang Prime Motor ug ang uban nga mga residente ilang namatikdan nga mihinay ang aga sa ilang tubig tungod sa maong leaking ug delikado usab kini sa mga motorista ilabi na sa mga single motorcycle kay likayan man ang maong bangag ug delikado na hinuon sa disgrasya. Matod pa ni Jeneline Inanyo nga moabot na sa usa ka bulan na maong leaking ug dabangag na ang dalan ug walay aksyon ang Prime Motor ug delikado sa disgrasya ug nanawagan sila sa Prime Motor nga unta hatagan og aksyon ang maong leaking. Malayo siya din pagkabangag anak niya siguro ang tubig mo kuan siguro murag gusto siya di mo gawas nang nabangag siya maayo. Kung nakita niya murag bulan na gin po na sir. Bulan usa ka bulan na. Bulan ka pinana. Parang Prime Motor malihog miyaning naay bangag diri sa Lamaan, Purok 2 karang amon tang ipaayo ang tubig ba kay gaagas. Si Jeneline Inanyo alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan WD45 Dudong Bargamento muduyog sa ika-75 nga jubileo sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan.